Nah, daji aloe vera markaus. One. Inta mangalan ta. Gusugusan ta dati ulo ta pagpapuskol ka no ubok dahil ta oy. One. Berkata. Nahit ka. Nah, nagdadakkel ito nga Korean na aloe vera Marcos na ah. At sabi ka sa ringinan na mulat anto tanuma daw. Tanong tagkalkalbaw. One. Gur kata mga lanak ta guso-gusa dato ulok. Ibidyo nak. Tao na ito, nuksan ito pinagala. Wala ibidyo nak. Nay, nala dato yun. Nalaan ta dato yun. Ta, kwan. Iso dato ti intabuguan tata gusgusan ta dato ulok. Buguntan no. Rugian ang tando tayo gusto ulaw. Tatakagayong kang kakapsati saruno tayo. Ikatan tayo na ito si nata din to kumasiitan takalbaw. Ikatan to pilang markaos. Gapatadakal unay dato manging manggutod talaan. Okay. Manggutod talaan ito dato ko irap tantaw. Tanong na lang may isto na di gusto na bigatan na. Lalakor kata ito gaw tatuyan. Oh. Tatagod waam. Ganyan. Guru kata simpata. Nini madi ka makitan. Gudwaan tayo. Apaw. Tata. Gusto natin ito ulo tayo. Ludingas tayo. Proglamisan. Ikaw man natatuktok ko. Nay, no daputo mo da paray gusto kalbaon. So nga may lang nga puti. Nadaputo nang dati agtartarakil na taasaw. Lalag ikor ka la gusto sa mami. Oh. Kingga nga may kangamin apta. Lato kano kalati kasamayan, natural awagas. Walang halong chemical ko nada nga. Pagpatubo kong puskol ti buaw. Lan. No agrase da tabu mo no may kadto ay meta. Ikada kamo dato subwal na ta. Agpaado kamo tanggayam. Ala dito nga ruto ta. Babayan ta ituloy mapit nga gusto na to ulok ta barbareng no. Matipot ti pinagkalbaw.